Maayong adlaw mga bata, karon tugluan ko kamo sa pagbasa. Ali, pagasugdan na nato ang remedial reading. Magbasa kita. Sunda ug sunduga ako. A ba da fa ga ha ja ka la ma na pa ra sa ta va wa ya za. Karon magbasa kita og mga pulong nga naay silabang a. Bata, pala, yaya, mapa, mama, papa, lata, kaka. Great job! Bata, ang bata, naglakaw. Ang bata kay naglakaw. Pala, ang pala, sala. Ang pala kay naa sa sala. Yaya, ang yaya, nagbantay sa bata. Ang yaya kay nagbantay sa bata. Mapa, ang mapa, bata, nabasa. Ang mapa sa bata kay nabasa. Usa kita magpadayon, palihog ko sa pag-click sa subscribe o pag-turn on sa notification bell. Daghang salamat! Mama, ang mama, naglaba. Sapa, ang mama kay naglaba sa sapa. Papa, ang papa, naa sala. Naa sa sala ang papa sa bata. Lata, ang lata,
Naa. Kaha. Ang lata kay naa sa kaha. Kaka. Ang. Kaka. Naa. Kama. Ang kaka kay naa sa kama. Great job! Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Kita-kita ta pohon.